ikatulo nga hutong, upat man ikahutong kada tuig, Caravan of Provincial Government Services. Kada mobalik mi, nagpikadaghan ang atong mga serbisyo. Kay kanunay ta naguna-una, usaon pa nato pag-abot sa kinadaghanan na sektor sa mga Subuanon. Ang miyaging eleksyon, maugyod ang ipakita kung nano ka-epektibo ang pamaagi sa pagpakita sa gugma sa gobernador kanato. Kanang buhat mao ni pasulti. Iniig ako yung tamo. Kay kamo baya, maoy akong dialagahan. Ini maoy labing manindot na parte sa akong kinabuhi sa pag-alagad sa akong responsibilidad isip gobernador. Muna ang pagpangga sa Subuanon ni Gov, grabe gayon. Kay tungod, iya man sa tang ipangga. Nakita nato ang pagpangga sa usa ka inahan.